naghimo may karugwintada, ato na lang isulti, naga-commission audit ni sila. Dili ni ilang trabaho, I don't know, mugawas ba ni sa one of their findings, kay tanan man ni, whole government ba yan eh. Yung siya among gikwinta liyo, pila ang gasto anang bagong Pilipinas. Kini paghimos kanta, bagong Pilipinas, gibayaran man eh. Kada mga nag-recording diha o bagong Pilipinas, gibayaran man na. Pero gamay rin kayo ng gaswa, ang labing dakong gasto kini mga gitawag nil collaterals. Kanang bitaw mga tarpaulins, kanang mga banners, kanang mga ipamutang diha sa mga nasudnong highway. Imagine na pila ka kilometro ang atong nasudnong highways all over the country. Mo'y gibutangan ining mga litrato sa bagong Pilipinas. Ya dili na gagmay ha, mga dagko kay ng ilang mga billboards, mga dagko kay ng ilang mga tarpaulins, ang uban mga plywood gyud, mga lig-on kay nga mga istruktura. Yan ang dagko kay mga dagway ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., ni House Speaker Martin Romualdez, wa nila i-appeal. Si Vice Presidente Sara Duterte Carpio, amo sa Mindanao, i-appeal nila si Carpio kay maikog sila dito sa Mindanao, di ikita ang taga Mindanao nga ikaduhang labing taas na opisyal sa administrasyon. Yan na ang naong sa gobernador, na ang naong mayor. Upat ang naong na makitaan. Diri sa Lapu-Lapu, murag ang kongresista mo gi-appeal. So, Marcos, Romualdez, Ahong Chan, ug Cindy Chan. Maoy, ako nakita diri sa siyudad sa Lapu-Lapu. Diri sa Argao, katong katapusan mong biyahe pa nung sumilon, ako nakitaan si Marcos, Romualdez, Garcia, Gwen Garcia, ug ang mayor. Pero doon na sa uban nga, si Galios ay makitaan. Dili ang mayor. Si Garcia, si Galios ay makitaan. So, puli-puli lang. Pwerte na ko ang gasto ini. Ambot gi-centralize ba ning gasto sa national government or gi-mandate ba sa mga local government unit pag put up sa ilang kaugalingon nga mga collaterals sa ilang mga jurisdiction. So easily, matod atong opisyal sa Commission on Audit nga akong gikahinabi, binilyon ka pesos ang gasto ini.